Kalangan sa paghuman sa road concreting project sa Barangay Ibo. Paingon sa Barangay Mactan, nakahasol dili lang sa mga motorista apan lakip na usab sa mga beach resort sa dapit. Subay nini, si Mayor General Ahong Chan misaad nga mohimo og legal nga lakang. Ano ang report? Bukad sugdi ang pagtrabaho sa road concreting project sa Barangay Ibo, paingon sa Barangay Mactan, Marso 21 sa miaging tuig, ingon niini kahuot ang dagan sa trapiko sa dapit. Kay one lane lang ang magamit, bumper to bumper kanunay ang mga sakyanan nga mag-agian sa dapit, buntag man o gabii. Hasol jud. Nanad gun mi ngadto kay nay waiting shed. Si Mayor Junard Ahong Chan nga naagi sa dapit kagabii, mipadayag sa iyang kasagmuyo sa kalangan sa trabaho sa dapit, pinaagi sa iyang social media post. Matod sa mayor, ang pagkaangan-angan sa trabaho nakaapekto dili lang sa mga trabahante nga mag-agian sa dapit, apan lakip na sa mga patigayon ubos sa tourism sector sama sa mga beach resorts nga pipila pa lang kabuan nakabangon nunod sa pandemya ug bagyong Odette. Nakadawat na og mga complaints sa mga hotels and resort na moagi aning kasadaha. They are complaining na ang ilang mga guests from the airport going to their hotels, it takes lang 10 minutes going to the hotel. But right now, it takes 40 minutes to 1 hour because of that road concreting project. Subay niini, naglaraw ang mayor nga muhimo og legal nga lakang. Among suwatan ang DP, mangayo Manila tubag unsa may estado ani kaning proyekto ha. Kay sigon sa itong nebuan, Agosto 16 na human ani. Unsa may gikasabutan between the DP and the contractor. So in our end, we cannot afford to prolong this project. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa road concreting project sa Barangay Ibo kaganihang buntag, wala ang kontraktor sa dapit. Apan among nabantayan nga may nagtrabaho. Karong gabi ilahan ng magbuhos mi karong gabi ang lane na nga portion. Then next week kung walay kuan weather interruption, so mga Wednesday sa gabi magbuhos po na nga katong ihantapan nga lane, ma'am. Matod ni Engineer Roy Jimenez sa DPWH 76th Engineering District nga moabot sa 1,078 meters ang gihimo nilang road concreting project gikan sa Barangay Ibo paingon sa Iskina Carmelite. 93 meters na lang niini ang padayong gitrabaho karon. Samtang moabot usab sa 897 meters ang road concreting project sa Barangay Mactan. Na sila kuan sa overtime nila is hangtod lang sa 10 PM, so na timingan to gabi nga 10 PM lang sila kutob. Pag-agi ni Mayor, mga lapas na sa 10 PM, so wala na nakita, mga equipment na lang na dito. Karon nga month, January, makumpleto na siya og concrete. Matod ni Engineer Jimenez, mukabat sa 68.3 milyones pesos ang gahin sa mong proyekto nga gikatakda untang mahuman Nobyembre 14, 2022. Ubos kini sa joint venture project sa Goldfin ug PLD Construction. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.